Isudan ba ka kung mag-istorya na o mga technology-related na mga subjects? Well, welcome and hello to Junalo Space, the space kung asa nato istoryahan ug maayo in a very very simple way ang mga technology-related na mga butang. For this video, atong isgutan ang kanang laptop. Naa ba kay planong magpalit og laptop? Pero wakakabalo kung unsa dapat ang imong paliton. This video is due to a viewer request. Hi kang Bulilit, kay siya ang nag-idea ani nga video. Now, balik ta sa laptop. Naay two types ka user sa laptop. Kung asa ka nabilong ing ani nga kind na user, magdepende dito kung unsa dapat nga laptop ang imong paliton. One type is the standard program user, ug another type is the power program user. Ang kanang standard program user, mao ni ang mga tawo nga gagamit og laptop nga ang ilang ginagamit is Office, mga Microsoft Office na mga application. MS Word, Publisher, Excel, o gagamit sa media player, VLC, for magpa-movie, or mag-browse lang ka sa internet, mag-research lang ka dito kang Google. Ang ikaduha nga type na user sa laptop is ang power program na user. Disclaimer, wala na siya na suko. Emphasis na siya. Kung ikaw is nag-edit kag video para sa imong YouTube or para sa school project dito sa Final Cut Pro nga program or software, then diri ka na bilong sa power program user. Kung ikaw po is ka-photo edit, gagamit o AutoCAD, gagamit o chief architect, kay ikaw, kay engineer ka, interior designer or architect ka, diri ka na bilong sa power program. Naiupat ka specs nga magbasi ang laptop na imong paliton. Kanisya ka specs is processor, GPU, RAM, and storage. Actually, mao dyan ni siyang kuan, makita dyan ni mo sa kanagaling specs sa laptop. Pero usually, sa tulo ka specs na ta mag-focus. Okay. Diri mo dyan ni siya magbasi po sa processor, sa RAM, o sa storage. Ang kanang processor, dira mo ito nga ang kanaganing mga Intel, Celeron, Pentium, Core i series. Unsa man na sila ay naku arang daghana. Well, kalma ra. Kay mag-focus na tayo dito sa Core i series. Nga no, kay mauna ang abunda dira sa market. Now, ang kanang processor, naranay duha ka butang nga magdepende. Kang core o kang clock speed. Para dyan may explain na kung tarong sa inyo ha, kung unsang yun yung laptop, unsang yung processor. Atong i-compare siya sa Jollibee. Kung mo ato ka Jollibee, musulod ka sa Jollibee, di ba mo linya ka? Ikaw nga customer, ikaw ang nag-represent as program sa laptop. For example, ikaw si Microsoft Word. Now, naay mo doon sa imuha nga maglista sa imuhang mga e-order. Mauna siya ang core sa laptop. Ang iyang trabaho is mag-receive og instruction sa program na imong i-launch. Sa case na to, sa to example is ikaw. Si maglista og order nimo, ikaw ang maghatag sa iya ha. Mauna si core. Now, after niya malista ang imuhang order, iyang ihatag kang cashier. Kay si cashier, mauna pud ang mag further steps para maka-order ka, no? Now, after niya malista ang imuhang order, iyang ihatag kang cashier. Kay si cashier, mauna pud ang mag further steps para maka-order ka, no? Mauna siya si clock speed. After nadawat ang instruction ni core, ihatag niya dito kang clock speed para pud ihatag niya dito kang RAM. Mao na ang atong second specs. Ato na siyang istoryahan sa sunod. Diri sa takay core o gang clock speed. Now, kung ikaw standard program user ka, tung user ka sa MS Word, Publisher, Excel, or nag-internet browsing lang ka, ang para sa imuha nga processor is Intel Core i3 nga core og clock speed na 1.7 GHz 2.0 or 2.5 GHz. Kani siya nga mga specs sa processor, the core and the clock speed, i3, 2.5 GHz, para ni siya sa imuha, kung kanirang imong ginabukat sa imong laptop. Pero kung ikaw ay power program user ka, kinahanglono ni mo
ug multi-core processor and higher clock speed, mga quad-core or higher pa. Kay power program user man ka, naga-edit ka, naga-adto kag AutoCAD, mag-render ka og mga video sa imong project, daghan imong ginabuhating ana, so kinahanglan pud niya nga daghan ang mag-entertain sa iyaha. So daghan dapat ang mulista sa mga instruction sa iyaha. Kay daghan man kibali ang program na gina-open at one time sa usa ka laptop. Na kung power user ka, unsa dapat nga processor nga sa imong ha? Dapat at least Core i5 with 4 GHz na clock speed. Or much better, Intel Core i7 mo na ang bagay sa imo ha. Naana siya 6 cores. Kung atong istoryahan ang ikaduhang specs sa laptop, ang RAM. Ang RAM or ang Random Access Memory. Ang kanisya, kwani siya short-term memory or temporary storage. Sa atong example kagaina sa nagpalita dito sa Jollibee or nag-order ta, gikuha ang atong order ni Core. Then gihatag ni Core kang clock speed or sa cashier. Now si cashier, ihatag na niya dito sa kitchen kung asa ang mga ingredients na kabutang. Ang kanang kitchen is mauna ang RAM na to. Temporary, naadila ang mga butang na atong kinahanglunon na temporary kwaon siya kung kinahanglunon sa nag-order or sa program. Mauna siya ang atong comparison. Kung standard program user ka, dapat ang imuhang RAM is mga 4GB na RAM or 4GB na RAM. Kung power program user ka, itong complex video editing, engineer, architects, dapat sa imuha nga RAM is at least 8GB na RAM. Ang ikatulo na specs is ang storage. Ang kanang storage, sa ating example kagaina sa Jollibee, well, si Core is katong naglista, then si cashier mao si clock speed, then si RAM ang kitchen. Ang kaning storage mao ni ang permanent storage sa laptop. In the case sa Jollibee, mao ni gyud ang bodega. Ang bodega bali sa Jollibee or kung aha nila ginabutang gyud ang permanent nila nga ilang ingredients, for example ang flour. So mao na siya ang storage kung atong i-compare dito sa atong example. Now, of course, the more, the better. Well, naatay storage nga 500GB, naay 128GB, 226GB. Kung mas dako ang imong storage sa imong laptop, mas gana. Kung hilig ka og movie, well, dapat nga mas dako po ng imong pilion. Pero kung mag-type ka sa MS Word, sa Excel, ara naman na siya kagamay nga data. So, 200GB will do for you. So, mao to siya ang tulo ka specification sa laptop. Ang processor, ang RAM, o ang storage. Those specs na akong gipang istorya regarding sa standard basic program user or sa power program user is just a minimum requirements para lang dili lag ang imong experience kung magamit na ka sa imong laptop. That was just a short explanation guys para makasabot mo ug inyong ma-imagine kung unsa gyud ka ng mga specification sa laptop kung ikaw wala ka na eskwela sa tech related na mga courses. Anyway, I'm an electrical engineering student and I'm sharing this to you para makasabot sa mo. Well, if you like this video, please like and subscribe para naatay makatunan diri pod sa atong pag YouTube. Salamat and God bless. Have a good day.